Sa Uslob District Hospital, gipahigayon ang medical o surgical mission nga gipasiugdahan sa Kapitolyo. Nagpasalamat ang mga residente sa Uslob ug silingan nga mga lungsod sa libre nga serbisyong medikal. Gatusan ka mga pasyente ang nagpaubos sa libre nga cyst excision o opera sa gallbladder o hernia. Sa Uslob Emergency Room, gihimo ang uban pa nga mga procedures nga gikinahanglan sa mga pasyente. Adto na usay libre nga dental services pagpangibot og ngipon. Daghang mga pasyente ang nipadayag og kalipay ug nagpasalamat ni Governor Pambari IV sa pagpakabana sa kahimsog ug panglawas. Ang medical and surgical mission gipanguluhan ni Capitol Piso Consultant on Health Dr. Nikki Catalan uban sa suporta sa mga doktor sa mga pribadong hospitals. Salamat sa Cebu Doctors University Hospital ug Sui Generis Missions nga naghatag sa ilang voluntaryo nga serbisyo. Ang Cebu Provincial Government padayon na mohimo og mga medical mission sa kalungsuran aron maatiman ang mga adunay gipamati sa lawas nga maglisod na sa pagbiyahe sa syudad sa Sugbo. Istoryang may labot ang Sugbo. Rhea Manila, Sugbo News.